What's up? What's up mga dol? What's up? May hapon. So nasa tas atop kay na po itulo ang atop diri ko Kalamban branch. Ada dio. Nabasa man to lang halingan. Halingan tanig suway basi mo salir di. Diba? Atong halingan ba? Halingan. Itong halingan masinig mo alibyo. Yang silan di ka kuan, di ka pilit. Ay. Halingan na may mga papel na rin sa eskwelahan gilabay. Halingan tanig suway. Para mauga-uga lagamay ba. Silan di ka pilit. Ito rin siya. Lupas. Siga. Sud. Ini sud lagi tira dia. Peste nampak. Atay eh. Sud. Atay ya. Basak ni dia. Slot naman yun. Kaunas tayo. Gani ni paper dari labas ato. Ikan dari sekolahan ay. Apa itu? Ayan talaga ni bupilit ba ni salir ba ni? Na di gyud siya pilit. O gahol sa tong taon-taon. So alas 3 pa man. So nagpauga pa man ta mga guys ug mga dol. Silong sila diha. Uga pa hinoon ron kay nga pa may adlaw. Uga-uga to siya sa taon. Ato ni butang silan. Sa ato gitrabaho kaniya sa ubos kuan. Downspout niya. Nanangtang na ta diri sa tabon sa downspout. Para kuan na siya, ma-okay na. Para magamit na siya ba. Ato diri ako. Silananan pa siya pero hindi pa siya tagasilan kaya na po may tubig basa. So sa di pa niya atos tas bikas kay nayablihanan dito usapod kay kuan atong lugiton. Pangitaan ng gas ito rin mga sabon di balik ni ilang kuan siksiran ba way kuan way balik gusto murag na ito dari dapit ay kanina tubig adara yarah bunon ni siya bunon so ato ning ukbon kay kuan para muagas na dito ato naman ni kita uran og kuan downspout
So ako lang giingani pagpaagi guys kay bitaw da ng downspout o sa tauran o downspout. Bitaw da ng bukilya o sa tauran og downspout para kuan ba karang di kay hasol di parihan ng maguna ang kuan dito downspout ibutang niya magbaw tag kuan re pananalitag mo uwan ya nanay mga downspout yung gibangagan yung di mato og butag downspout ang bukilya patay basa-basa ang hagi may nangingani bangagan daan ya butang downspout ya ang downspout mo lang tabunan sila na nimo na bahala ka dito magtrabaho ka dito sa ubos magunsa ka dito importante nga nanay downspout niya pag ma-okay na abrihan na itong downspout awang kuan bukilya para mo agas na dito so di maura na ito ang kuan ron vlog simple na kanya itong trabaho simple ang trabaho na ito pero maura na itong saligan maura na gibuhi sa pamilya guys di ba guys so linggo-linggo sa tagamay diri mga idol kay nagpauga pata sa ato ang kuan kaniha pauga aron makapilit na itong kuan ato ang silan so, basa ko di siyang pilit nang kuan ito linggo sa tabi so nakagawas na ko ang bata sa ospital niya problema sa mi sa tambal sa dani kagawas na sila niya ako ang baligya nga generator wa pa gyud nahalin hangtod kagawas na lang wa gyud nahalin ako ang kuan niya akong bata kay naitambal nga gi obsitas doktor at porte pag yung mahala tag 329 ang kuan buok pastilan ug kinsa mo to dihang kuan kanang ganahan og generator kung generator ako ibaligya kanang generatora ng presyo gyud ana mga nas mga 10,000 nga ibaligya ra og katunga mga dul og mga guys may ganahan diya kuan siya gasolin siya nya dituti wa sagulan na nimo gamay nga kuan nga oil o kanang kuan mga use oil gud pwede ra na hindi ganahag aso kayo ato kas bag-o nga kuan oil ayaw nang use oil use oil gud aso kayo palihog lang ko diya og share be kisa mo tay ganahan diha mo share og ganahan mo tabang lang sa ato ang kuan bahala na dihang mga ngunang mangita tag followers oy bahala na diha di mo follow ko basta kay ma-share lang niya ko ang video diha nga nangita kog kuan tabang wa ko nangayo og tabang ninyo nangita lang ko kanang mopalit kay lain gani mangita mangayot og tabang kanang mangayog tabang murag malainan na ta kay mabi lang ngayo ta ako lang ma-share lang naay mo palit sa ko ang generator para makapalit og tambal sa kong bata nya makabayad mi sa mong mga utang so maura na mga guys ug mga dol ug mga ma'am ug mga sir so maura na to ang kuan ron ha pahinumdum pa na pahinumdum so madto pa ta dito magkuan pa talaga ta narbaho mong gutan rin bulit ani atop nga nagtuto lagi dito ganyan nga sabihan na to vlog ay basig sertihon na tadi ay nay mo kuan sa tuwang vlog ba di mga kwarta ta makabayad sa itong mga utang arang-arang pag makatabang pag kita sa parehas na ako nga pobresad di ba ano to ang mindset ron dre dali sa ta pahuy-huy sa gamay grabing munggan ako to sa ubos ganihag inuan na yung mga PVC sinumpayay kay mao lagi kaning kuan na gud diri dako kay ning area ang mga downspout ani gipunan dugpol na kay downspout mo nang parang tubig di gyud siya pundo ba so okay guys magbulit na ta kay murag nauga na to guys nagkahapon ang adlaw niya mauli sa taskuan mandawi sa opisina so murag uga-uga na magini murag sakto-sakto siguro ni niya panon ra
maura na atong vlog guys no? So ay kalimot pag share sa to ang generator nga baligya guys, 5G na lang para pang tambal pang konsumo kung sa pa diya kay nangaipit-ipit gimis budget ron. So maura na og daghang salamat sa pagtan-aw sa tuang mga vlog karong panahon na og hapon na maayong hapon nung tanan.